nagplastic ka kay concern ka. Ayaw kayo nagplastic ha? Ayaw kayo nagplastic. Kaya wala ko, never ko nagplastic sa imo ha? Never ko nagplastic sa imo. Sige. Yabi! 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 Sige. Init ka. Ayaw! Init ka. Sobrang initay ta. Mas init ang ako. Mas kaysa anay mo tirma. Kalimi. Oh! Man! Kita gaan ito si ano, si Minda o kanang ano, kanang isa. Kita gaan ito si Minda o kanang spaghetti. Oh, New Year o katong. Oh, nangayon man siya. Na ang chismis gud niya no. Nagtungon sa kuha karon nang hatag manggaling daw ka pero wala day sagol ang mga spaghetti tabang daw. Ay makaroni daw nimo, makaroni ra wala gid ka condense. Wala gid anak gid ang istorya sa kuha. Gabi nang bang ano na nagila siya og handa niya wala man day siya wala day sagol. Tabang daw imong spaghetti tabang man siya ha. Sa ko man nangayo. Wala siya naong no. Amot mo di og grabe nino. Tingala ko niya mangali ka nagkuan galing ah. Kasi handa sa New Year o Pasko kay kabalo kong gihat kay sa munan. Na tingalagay ko na nung ano naginana siya sa imo. Ikaw man tinatag sa iya nga nung mag-inana man siya nga magibak-ibak siya sa inyo. Ay, sige dahil New Year na. Anak ko siya una. Ang una gani mo ano do mga handa niya daghan do kay kagbulin mo nag New Year na lang do imubulin mo nagtambak daw. Ko tawagan after New Year ko dala pa. Ano mo inyo na wala ko sa ko. Aw sabi kay ito ko ulo ninyo. Kawasan lang sana dira ha. Agtas ako! Ay! Hinda! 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 Uy! Wala si Mari pa to. Paminaw sa ba? Sa ba? Paminaw sa... Isa? Nagpaka... May pare! Nagpakaluiluwi daw ka no para makakaon kag spaghetti o macaroni ka tong New Year? Sa ako magluiloy. Nagandahanda daw sila sa kuan nya. Naado ka di ka muhawa sa ilang balay og di ka tunulan og spaghetti kanang nag-atik-atik daw kag talutan og TV nya. Kasi tanaw kong fireworks sa gawas. Wala ko nag-atik-tan, tanaw sila para makakaon. Nag-fireworks ang ingon jud daw sinindi nagpatik-atik man to siya naglingkod-lingkod ay kuan para tunulan spaghetti ug macaroni. Ko pag tanaw magina ko silang fireworks, di ba tanaw ko fireworks. So makita na ko ilang kusina. Buwang, wa man kay sila handag gamay man kilang spaghetti. Ana pag siya nakala sila mga patay gutom, ana patay gutom daw ka. Mo ingon ni Salome. Una man jud kuan. Patay gutom kadagan kina mo handak kita makasakong maydi, nagmaydi mo ko sa Facebook. Nalagay ko niya nga nung ingon sa imong patay gutom ka. Gutom si mata. Ina siya dito, nakita na ko yung kusina, dili pa spaghetti lang kuan, udong. Ni spaghetti man daw. Udong oy, tinapa gani kita. Isa daw kabalunan imong gipangayo nga spaghetti o kanang macaroni. Ana siya nung himo istorya bago naging tuig ro magimo mo pag istorya. Okay, tingalagay ko niyo nga nagay. Muto jud ka kadato nako. Tingalagay ko na gihimo istorya mulakaw sa kuy. Himo istorya ina na siya ha. Oo sige. Pangita na siya. Ano ni? Ako ba oy? Ano ni? Ano na ba? Uy. Ini ba? Ang ingon gid niya no? Ha, ang ingon niya kay dili daw spaghetti mo handa udong daw. Udong daw. Ang kwarta, ang kuan pag yun, imong ihanda, inutang na daw nimo sa turko. Kaya imong gisibatan. Sure ka? Oo, mauingon niya. Asa ka? Diri sa ko ha? Ali dire! Ali dire! Ha? Saan ganyan? Saka, sa every time in my dreams. Isa? Nagkuhan may nagshooting with Titanic. Bastos kang buwang nga ka, ha? Kuyawa ni mo, no? Pre, unya na lang pare. Basta naman, Paul! Kasi sa storya ni mo nga, wala kang handa sa New Year? O doon wala kang handa? Okay, ngayon masana, nangayot kong pagkaon daw ni mo. Kada sa ko nangayot pagkaon ni mo New Year, nangayot kong pagkaon? Baga ni mo gawa. Pwede ay. Tagpaon ka ning. Sapa daw, plus tagpaon ka ka. Nangay lagi daw ka. Tangag na sa mga ngipon. Daw ano, tagna pa lagi uningon lagi jud siya na nangay. Kuyawa ni mo, no? Kamu pagi pantagaan, ya kamu pa magyaw-yaw. Yan ingon pag siya nga udong do imong ano, imong spaghetti. Excuse me. Udong man jud to, kita kung tinapas yung table, asa mo kitag karni, wala may karni. Export nga udong. Ato bang dito. Nga, kanina sa storya oh, nangayo daw kog pagkaon mo, nangayo kog pagkaon mo ha. Patay gutom yo yung pamilya. Nagtanaw ra kog fireworks inyo, dili patay mo gutom, dagan na mo handa, mas dagan pa sa inyo ha. Inyo kay table, patay gutom da imong pamilya. Amo na siya gingon? Unsa ingon? Hindi na ko storya ka ba si magsakit sang buo. Suma di ba ha, kita man gyud ang close, di ba? Oh, nagstorya ko sa inyo. Kadang bawo sa pamilya gistorya sa kuha. Wala gyud. Wala gyud. Oh, promise wala gyud. An sa imuhang
Oh, Ginoo ko. Uy, pagtarong-tarongan na imong baba ha. Bantok ra nagatod-hatod kag storya diri sa rin nagatod-hatod. Oh, nagatod tinuwa ang magipanghatod ako di o may kompleto man. Napkin daw nimo nasa lababo. Uy, tudamak. Napkin dito napkin tampons. Social na mo mag-napkin jud mi. Dapat pampers. Ang akong nagipanghatod sa inyo istorya, kompleto man tanan, wa man ako gidungagan. Tapos, anak pagay daw siya na kanang inyong guan may inyong bagay kanang fruits dili bay 13 ka buok, 3 ra ka buok. Pinya rag pumilo. Og bayabas pang isa. times 5 po to, ma'am. Times 3 ka pobre ninyo. O yamo yung sawayon minimo nang aming pagkaon daghan may prutas 13 ka buok ng fruits. Ba jay ingon niya ako naman jud ko sa tubangan patay gutom daw ka kusundo kay mo kaon nagtarot-ano rag ati-ati tan og TV nya. Fireworks ang gitanaw, fireworks dili Spaghetti TV. daw imong Pangpas. Ang bali pag gid yung kang Dario kay 2020 pag Sensoria. Kay sa dili ko kon ka basi ikaw lagi may maglag istorya ha. Okay. Unsa lagi mo gimong istama man ako gisura sa imo ha? Asa to? Ate kay istorya. Yan na ingon kay kapatay gutom siya. Ulo kabalo na. Ulo kabalo. Wala siya kabalo. Isa ba yung pagkay ko to? Amina imong gikuan, amina ba amina? Pag amin mo ako naman nahimuong mali ani inuon. Pakay tinga na plus na ko ron. Wala sige daw. Kuan ha pag mo ko 2023 magahimo di pa istorya. Wala pa ko naghahimog istorya, tinuon mo gud ako magahimog istorya. Bago adlaw sa tuig na bagong chismosan na dayon mo. Tama man ang giingon sa yang, giingon sa patay gutom ka. Wala ba daw ino siya? Wala jud bindaw. Dili mo na problema og di sa mo angkon. Ikaw pa Ikaw po, di mo ka maangkon, angkon po dirab sig kabigat ka di ininit ron. suko din ka, ikaw suko-suko, ikaw nagatod-hatod. Wala ko nagsuko-suko. Di mi mag-away kung di ka nagatod-hatod. Concern na ba ko sa imuhang ano nihatod ko? Ako ba rin mong mali ka nag-concern ko sa imuhang? Kung sa mata ko sir mo pa mga plastic ka. Oh, plastic ka kay concern ka. Ayaw kayo nag-plastic ha? Ayaw kayo nag-plastic. Kaya wala ko, never ko nag-plastic sa imuhang. Never ko nag-plastic sa imuhang. Sige. Yabi! Yabi! Sige. Init ka! Ayaw! Init ka! Sobrang! Initay to? Mas init ang ako. Mas kaysa anay mo tirmas. Sita ka. Di na ako matuloy isuri sa imuhang kaya ako may mahimong mali. Di na ako matuloy isuri sa imuhang kaya ako Kada may bisog mahimong ko mali. ka maghatod sa ko ha? Wala! Na, mali ka. Mali tanan mo ha, pati mo naong mali. Tama na! Init kay animala ka. Kusig tama-tama dahil ako dire. Uy, sige mo. Tinood na kita tanis. So tinuod. Kaya anak pag siya. Tinuod na init no. Uday! Ang init. Paring harap mo.